Usa kahigayon ni ana na ako'y nakita nga video. Diin ang pari nangutana sa kaslunon, ikaw babae, kini si babae, ikaw lalaki, kini si babae, nga ania karon dinhi. Dawaton mo ba siya nga imong asawa sumala sa lagda sa atong inahan sa Santa Iglesia? Ang tubag sa maong lalaki, depende padre. Tungod ni ana, tungod ni ato ang mga tao susulod sa simbahan nangatawa. Dili nimo maitsura ang ilang smile. Daw nahimong kataw-anan ang rito sa kasal. Pero samtang naminaw ko sa tubag sa maong lalaki, depende padre, personally nasakitan ko pag-ayo. Do dili na ko ma-judge ang maong lalaki, kay wala ko kabalo unsa gayod ang iyang intensyon o rason ngano kadto ang iyang gitubag. Ug tungod ni ana nakapangutan ko sa kong kagalingon nga mao na ba karon ang panglantaw sa mga tao sa sakramento sa kasal? Depende padre. Kung imong lang taon kaniadto ang sakramento sa kasal seryoso og mahinungdanon og dili joke-joke o dili depende padre. Og mao gani mao kini ang gipunting sa atong ebanghelyo karon, ang pagka mahinungdanon sa sakramento sa kasal. O gani seryoso kayo si Jesus sa pag-ingon sa mga Pariseo nga diha sa sinugdanan sa pagbuhat sa kalibutan gibuhat niya ang lalaki ug ang babae. Tungod ni ana, mubiya ang lalaki siyang amahan ug inahan ug makighiusa sa iyang asawa. Busa silang duha, dili na duha kung dili usa na lamang. Kung unsa ang giusa sa Ginoo, walay tao ang makapahibulag kanila. O kung imong sabton pag-ayo ang teksto, makaingon man ka nga seryoso man kayo ang Ginoo. Kay ngano man sa giingon pa niya, walay basking kinsa nga tawo ang makapahibulag kanila. Pagkanindot tataw og klaro kaayo nga mismo ang Ginoo naningkamot pagkayo aron masabtan nato nga mga tao kung unsa ka mahinungdanon ang sakramento sa kasal. Dili lang ni joke-joke o dili lang pod ni depende padre. Ato ning seryosohon labi na ning sakramento sa kasal. Kay kini gasa nga gihatag sa Ginoo kanato o kini magdala kanato didto sa gingharian sa Dios. Ug mauni ang hagit kanatong tanan karon. Kung unsaon nato pagpasabot sa mga tao, kung unsa ka seryoso ang mga sakramento sa simbahan. Dili lang sa sakramento sa kasal, kundi tanang sakramento. Nga kining sakramento nga atong nadawat sa simbahan, wala gibuhat aron mamahimong kataw-anan. Apan gibuhat kini aron sa atong kaluwasan. Magtinabangay taninyo atong seryosohon ang gihatag sa atoa sa Ginoo. Gasa kini nga kinahanglan atimanon o gasa usab kini nga kinahanglan panggaon. Kung atong balik lang taon ang video, nahimong kataw-anan ang sakramento sa kasal tungod sa tubag sa lalaki nga depende padre. O gani tungod ni ana gibalik sa pari ang maong pangutana diha sa lalaki. Kay ngano man gibalik? Kay gusto niya o gusto sa pari ipahibalo sa mga nanimbahay ug labi na sa mga kaslunon nga kining rito sa kasal seryoso o dili depende padre. Gani ingon pa sa akong profesor
kung siya ang naa sa posisyon, sa maong posisyon, sa maong pari, manangid sa dayon nga moadto sa siyag sa Kristi for 5 minutes. Or ang uban, paghuman sa santos nga misa o paghuman sa kasal, iyang tawgon ang mga parents sa maong mga kaslunon o kining kaslunon kay aron istoryahan, kay aron sa kining nga pamaagi makamatngon ang mga tao, labi na ang kaslunon, kung unsa ka mahinungdanon og seryoso ang sakramento sa kasal. Even gani sa akong humiliya sa panahon sa kasal, ako gayong ginabalik-balik og pangutana ang mga kaslunon. Kung seryoso na ba sila sa ilang mga desisyon nga magpakasal sa simbahan. Kay hinumdumi, wala na bayay bawiay kung unsa katong gihiusa sa Ginoo, walay tao makigbulag kanila. Og moingon pa ko sila nga dako kay importahan. Okay ra jud sa kuha nga mutindog mo diha, nya mo hawa mo. Moingon mo di sa ko padre kay di pa man ko andam. Pero kapila naman ko nagkasal, wa may mutindog. Seryoso naman sila og mo ingom sila nga andam na may padre. So sa kana pa lang mga kaigsuonan, makaingon ka nga seryoso gayud ang simbahan, mahitingod sa mga sakramento. Mga kaigsuonan ko ni Kristo, tabangan nato ang simbahan, labi na sa pagpasabot sa mga tao kung unsa gayud ka mahinungdanon ang mga sakramento sa atong simbahan. Wala kinigibuhat aron mamahimong kataw-anan, apan kinigibuhat alang ug tungod sa tong kaluwasan. Isip balos nining gasa nga gihatag sa tuwa sa Ginoo, ato pud unta ning balusan pinaagi sa pagseryoso o pinaagi sa pagpangga sa sakramento sa atong simbahan. Hinaot paunta.